Muna itong trabahoon karon mga ma'am sir. Balay ni CR sa mga pastor. Mga katkuba ta diri kay mga lusot mo ng iring biya. Sulod diri ng kwarto. Tapos na yung kubahan. Ang dato mo sa mo, murag walay hunong. Ang pobre naglisod, nagantos sa gutom. Nanggitag paagi, bisanong sana lang. Pero bisan pa man sa kalisod sa kinabuhi, aduna gihapoy paglaom nga dili mawala. Dili tama balaka, dili tama hadlok, kay ang Ginoo nara pirmi nagbantay na to sa tanang unos ug sa kasakit. Dili taniya pasagdan hangtod sa katapusan. Daghang pangutana nganong ing-ani, nganong kalibutan murag way hustisya. Pero sa kasing-kasing kabalo tatanan, adunay plano ang labawng makagagahom. Bisan og usahay murag wala na'y kahayag, ang pagtuo maoy atong kupotang ligon. Dili tama balaka, dili tama hadlok, kay ang Ginoo nara pirmi nagbantay na to sa tanang unos ug sa kasakit. Dili taniya pasagdan hangtod sa katapusan. Okay, manalo ma'am sir. Mabukan man